sapo lang ha. Philippine Department of Health ay nangangalaga sa iyong pangkalahatang kalusugan. Gayon din ang Health and Home Magazine, hatid sa inyo ng Philippine Publishing House na nakatanggap ng World Quality Award. Ang Health and Home ay nagdudulot sa inyo ng dagdag kaalamang pangkalusugan at mahusay na paraan ng pamumuhay. For orders, contact the following numbers in your area. Have you ever wondered how deep God's love is for us? Or would it be too impossible to believe that He loves us, especially when we are struggling? How can nature help us reveal God's, be revealed to us God's love? Mga kapaglaong, ubalik kami sa nagkita magkataon on here on Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone. Palayo ka na ko sa kinabuhi hatag mo isayang ko gibati ko ang kahawang sakit mahintong pawak lang kalimtan mo, hindi mo lang magkakaroon.
Happy Sabbath and Happy New Year, mga kapaglaw! Higala, kumusta ug maayong buntag? Maayong adlaw ipapahulay mga pinalangga kong mga kaigsoonan, mga kahigalaan o mga kapaglaom. Welcome sa pinakaunang adlaw ipapahulay sa tuig 2017, mga kapaglaom. And we are so happy to welcome you nga ang Let's Pray Pilipinas usab. Kamu nakigdugtong niini kay aron ni sab kita makadugtong sa tumbuhi nga Dios, mga pinlangga ko makapaglaom. Anyways, mga kapaglaom, balikon ako ani ata karon sa pinakaunang adlaw ang ipapahulay, unang adlaw sa Dios, mga kapaglaom, sa 2017 ug ikalipay nato nga kita nakabalik gihapon. Kumusta ang New Year, mga kapaglaom? Nahibalo kami nga pila ka ninyo medyo nabusog-busog kita atong mga pila ka mga adlaw ng labay, but mga pinlangga ko makapaglaom, ini matak na ato pong busgon ang atong kagalingon, pinagi sa mga pag-ampo, pinagi sa mga pulong sa Ginoo. Aron kita usab makalahutay hangtod sa katapusan sa tuig. Di lang kay sa katapusan sa tuig, mga pinlangga, apan sa katapusan gayud sa pagbalik pagayod sa buhi nga Dios. Anyways, mga kaigalaan, welcome sa tulumanon sa ato mga kaigalaan outside the Philippines and inside the Philippines. Good morning sa ato ang mga Hope Radio listeners. Good morning, mga pinlangga ko, mga kapaglaom. Ani ana ang atong hotline numbers alang sa ato ang pwede ka mo makasend sa inyong mga prayer requests o mga praise support na karon makaflash ng mga screens. Ang numero 0916-557-4777. Higala, pag-text na ka mo, bagong tuig, bagong usap kita, makadugtong ka ninyo sa itong buhay nga Diyos. Yes, mga higala, no, everybody, to everybody who's watching now via Facebook or nasa inyong TV screens, welcome to Let's Pray Pilipinas. Mga higala, again, Let's Pray Pilipinas is a community of individuals who believes in the power and depends good on the power of that being connected to God through prayer. And mga higala, this is very helpful for us because together here in Let's Pray Pilipinas, we will discover more about our God, especially this year. You know, we will more discover, and it's a blessing that you can be connected to us by texting. Daghan ning mga portals that you can text na sa atong TV screens na mga numbers dira, and sa atong Facebook page you can comment. You can either share a prayer request or a praise report, and we'd be really glad to hear from you. Yeah. Mga paglaom, atong ikalipay gayon og sa kapanalangin diin ato makauban usab ang ato ang president sa ato ang South Philippine Union Conference sa tibuok Mindanao Region, mga kapaglaom, siya ato ang amahan. Wailain, mga kapaglaom, si Pastor Edwin Gulfan. Pastor, good morning, it's so Pastor. Nice to have you. Yes, si Pastor ato ang guest before 2016 ended. Now, he's our first guest for 2017. And we're really blessed. Nga again, we have Pastor Gulfan together with us. It's a delight to be able to greet our people. At the same time, those who are very interested in who are hungering and thirsting for God's Word. Kay ang atong pag-sustain sa atong kinabuhi, nasabtan man ato nga dili lang kita kutob sa lawas lang. Kay kung panginaanglan ra sa lawas ang atong tagdon, patay mahimo ana apan. Munang ginganlan ang prayer o breath of the soul, ginganlan ang Word of God, ang Holy Bible o bread of life, ginganlan ang atong pangaliang ato sa Ginoo o fountain of life, ang atong pagduol kaniya. So, maingon nga, doon na tayo panginanglan sa lawas, doon na po tayo panginanglan sa atong espirituhan ng kinabuhi. And the way to sustain that, breath of the soul, prayer. Wow. Feeding ourselves with the bread of life, ang pulong sa Ginoo. Wow. Yes, mga kapaglaom. Pasiuna pa lang itong mga kailan. Busa, mga kapaglaom. Dili mga taknaam. Sa pagsugod kayo sa itong programa, sa di pata magbuhat o mga discussion o mga pag-ampo, atong ang iyon si Pastor Gulfan, mag-offer some prayer, Pastor. Amahan namo nga balaan og among Dios nga gamhanan, pagkaanindot sa kinabuhi. Amen. Nga dunay kadangpan. Daghang makatawhan ang nawad-an sa paglaom, sa dihang
sila malumsan sa daghang mga suliran sa panginabuhi. Yes. Kung wala sila'y kaduulan, ang himong tumoy sa ilang kinabuhi, ang pagputol ni ini, kay dili man sila makasugakod sa pag-atubang sa mga hagit tungod sa kadaghan sa atubangunon o tagdunon ng kinabuhi. Apan kami ingon nga imong mga anak, nalipay kaayo nga, ikaw nga among Diyos dili layo. Haduol ka kaayo, kay masangpit manamo ikaw pinaagis pag-ampo. Amen. You are only a prayer away. And we thank you for the privilege you give us. Masangalan sa imong anak nga si Ginoong Hesus, bisan sa among pagkahilayo kanimo tungod sa among mga sala, nahibalik kami nganha kanimo, uban kaniya. Busa amahani, ini musunod nga pipila ka gutlo sa among tulumanon, hinaut unta nga batio namo ang pagkaduol sa langit, labaw tanan ang imong pagiya kanamo sa adlaw-adlaw namong kinabuhi. Salamat amahan sa imong pagpanalangin kanila nga naa karon sa ilang mga panimalay nga nagapatalinghog ug nagasubay ni ining tulumanon. Ipadangat ang kadagay sa imong grasya ning kabuntagon sa ngalan ug ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, mga kapaglaom, sa makausap, welcome sa ato ang tulumanan ng Let's Pray Pilipinas. O sa kada kong panalangin, mga kapaglaom, diin kamo makasense yung mga request, pray support, o bisag pagtawag mga kailaan, amugi ka na siyang ikalipay, makauban kamo. Anyways, balik ko na to, sa tuwan talan na to, mga viewers karon sa Tibok Pilipinas, we're live. Good morning sa talan mga kailaan. And we have a special book, mga kapaglaom, na gusto na mo i-share alang ka ninyo. I have here with me, this is what we call the Steps to Christ book. This book has been a blessing to everybody for so long. It was published early 1800s, Pastor? 125 years ago. So this book, mga kapaglaom, dili lang kayo ni siya, ingon nga karon lang ni siya. And balik ko na ko, this has been a blessing to everybody for so many years na nanglabay, mga kapaglaom. And it is still the best stress reliever until today. You can get this copy, mga kapaglaom, ang Steps to Christ, written by Ellen G. White. And mga kapaglaom, you can come here sa Hope Channel, sa third floor, sa SPUC building. And also, you can go to each of the churches, mga kapaglaom, to avail or to have a copy of Steps to Christ. And mga kapaglaom, tungod kay pinasahi man siya karon nga libro alang ka ninyo, pinasahi o sabi ato nga mga discussion, atong pagkakuhaon o sabdiri sa ato ang libro karon, mga kapaglaom. So mga higala, no, this will be helpful, especially kung magsubay mo sa discussion, it will be helpful if you have a copy and para masundan bito kay for the next few episodes kuhaon diri sa Steps to Christ nga book. Yeah. And for today, ang atong topic, ang atong pag-a-discussan is, this is very, kanang, very, I think, important as human bitaw dira sa pagtanaw nato sa Ginoo. Kay, unsa ba gyud ay ang gugma sa Ginoo dira sa tao? And how can that be revealed to us? How can we see that? No? So, for today, we will have that be discussed. But first off, Pastor, unsa ba ay ang mga butang or what are the things that can help us na makita nato ang gugma sa Ginoo? Sa Romans chapter 1 verse 20, gisgutan ta nga ang pagpadayag sa Ginoo siyang kaugalingon gihimo na niya sa daghang mga paagi. Ang usag yun sa pinakakumun mao ang kinaiyahan, nature. Yes. God reveals himself to humanity through nature, meaning kung ang tao mamalandong yun siyang kaugalingong kinabuhi o maglingi-lingi siya siyang palibot, gamito ng iyang common sense, gamito ng iyang pangagpas, he is not alone. He is just part of the bigger creation of God. Yes. Because everything that surrounds us indicates there is a God who made all this. Kay di mong good nato mahimo ang conclusion nga namutho lang yung mga butanga by yes. themselves, which is one of the theories. Kaya naging alam, Big Bang. Big Bang theory. Big Bang. We cannot, I mean, nahibulong kong asa na nila kuha ang idea. For example, mutan auta og rilo lang. Ultimo, ang gamay nga watch, ang atong rilo sa atong kamot. Ug moingon ta nga, they just happen to fall in place from somewhere in tugdon lang na diha unya naabot sa ato ingon ana. It's impossible. Someone has to have a design who put it all together. That's why we can see it now. It is something that has reached us because someone has put it all together. That's exactly what nature is. Yeah. Imposible gyud nga imo lang mahimo ang conclusion nga nimbuto lang somewhere, namutho niya pag asimbol kalibutan na. You know, na. Yeah. So nature
reveals there is one. Yeah. Almighty One who has the thing in His mind. Monanginganlan, He has the grand design already in His mind before He put it. Munang ang niyas atong palibot, for me, is the number one evidence, nature alone. Wow. Number one evidence that there is a mighty God behind all this. Yeah, kay pasako po, Pastor, it's easier to believe nga na ay God who designs it rather than nanggawas lang yun siya by itself. Kaya mo ginang, mo man siya ang, yeah, and it has been teached throughout sa to obvious mga kabataan. And yeah, going back, Pastor, yeah, thank you so much. It has, ang nature reveals God's love. What else, Pastor, nga, mura ga-reveal? Yeah, when I say nature, though imperfect in nature, I can say, it still reveals God's love. Bisag imperfect kayo siya, pero makita iya po na to kung unsa gud ang paggiya, pag-amping gud sa Ginoo, and they are still giving love to God. Yes, Pastor. So, can you share, Pastor, what are some specific things na gakaitabo sa nature that can really be a testimony of His love to human beings? For example, I'm thinking of the relationship of heavenly bodies. Heavenly bodies, science has already confirmed. Yes. Kanang mga stars, mga planets, mga satellites, there are different names for what exists in space out there. Gideterminate na siya sa science nga ang iyang distance ana from each other is actually dili na nato makount og kilometers o miles kay sa tawhanon ra man sa atong pupuyo dinhi sa yuta nga distance. Ang distance sa planetary bodies gideterminate na nila sa ngang light years, which means the distance is determined by the travel light can go through in that certain 1 year. Nya kana sa expanse atong huna-huna, mura naman naglisod masabtan kay ang atong nasabtan sa explanation sa scientist nga ang light is traveling 186,000 miles per second. Yes. Per second na, ha? Per second lang. 186,000 miles per second. And when scientists tell us that the nearest star to our sun, because our sun is only one of the many millions of stars. Yes. And each of those stars, which is like our sun, has surrounding planets around them, like our solar system, which has what our elementary science told us, na ay 9 planets nga naglibot. Na karon ang mga scientists nag-ingon nga, dili na 9, 10 na. So, gasigi mag-expand, matod pa nila. Ang expansion, dili tungod kay God is still going on with creation. It has always been there because God created them. Ang akong gina-explain nga nung para na ako ma-amaze ko, kay kung ang existence sa universe, heavenly bodies for example, walay ginoong nga ga-control. Pagkadugay ra tingali nagpakang ba? Nagkadugay ra nagkasingki aning mga planeta? Pagkadugay ra nagbinanggaay? Pagkadakko na sa katalagman nga nangahitabo, but we had nothing like that has happened. Which means, it is impossible nga muingon kang walay nag-control, ana. Nagyud, someone greater than all this has everything in His controlling power. And for me, that's God. Wow. And if He can control such big or such dako kay nga beyond man can comprehend, how can our lives? Yeah. No, that's a blessing. That's a blessing. Munay wonder sa naabitan ng awit, I like very much anang lyrics nga. How big is God, how big and wide His vast domain. Yeah, kanang last statement ana nga song nga nag-ingon, He's big enough to rule this mighty universe, yet He is small enough to live within my heart. Amen. That's that kind of comprehension, how great God is, is beyond human imagination. Big enough to rule the mighty universe, bigger than anything you can imagine, but small enough to be able to dwell in that heart of yours. Muna nga sa kang David pa sa Psalm chapter 8, sa imagination niya, sa naabot niya sa pamalandong ni David, naya akong i-share sa inyo nga text sa Psalm chapter 8. It's a wonderful text on the part of this man who wrote several books in Scripture, including the book of Psalms. Matod pa niya sa verse 3 sa Psalm chapter 8. Sa magpamalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan ug sa mga bituon nga imong gibut-an,
unsa ba ang tao nga ikaw matinagdanon man kaniya? Og ang anak sa tao nga ikaw nagduaw man kaniya? Kay gibuhat mo siya nga ubos sa ugyutay sa mga manurunda o gipurung-purungan mo siya uban sa himaya o dungog. Ang kang David ba na yun, yun siya nga, Ginoo, sa kadako sa imong gihimo ang universo. Anong gitagad pa bang ginitaw nga? Moro man ni nagbuling-buling sa imong universe. Kay ang point na ako yung inyong Gutsyan o Joven, nga the universe, as we have known from the revelation of scriptures, ang nakabuling ini, ang sin regyud nga nakomitted ni Adam and Eve. Meaning, it is only this word that has marred the perfect, glorious, celestial, heavenly bodies God created. Ug iyag yung tanawon nga kinira mo'y nagbuling. You can imagine pananglitan, tagaan to mong illustration nga, kita na gasyampo pa ganita sa atong ulo para malimpyo atong buhok. Apan, mapuy-ana ganini kuto or lusa, we have to get rid of that. Muna nga usay, makita ta mga babae nga maghagdan diha, nga maghinguto ang ibabaw nga tos paingos ubos. Na pangitaon man ginang itlog sa kuto o sa lusa, aron nga og makita na siya, kwao gina niya diha, inyo biraho na niya, aron to get rid of it. Why? It's a foreign body, you don't belong there. Yes. Inyo, makita na, iipit yun sa kuko, niya pag-ipit sa kuko, tik! Puson yun. Why? Because we do not want anything that is foreign to our bodies. Yes. Ug pamalandong na to, if God is like us sa iyang attitude, pagkakita niya nga kining kalibutan, kining universo, nakabang ni ang mahimayaong nga kahingpit sa himaya sa Diyos diha sa universo, nabulingan lagamay ining kalibutana. Pagkaayo, naging irukon ining kalibutana. Ingaw na tayo sa Ginoo, ano, we're gone. It's yes. Back to perfect. You know, perfect. Yes. But God did not do that. Ang sige reveal sa John 3:16, grabe. He loved this world so much wow. that even His Son in heaven came down to rescue not the whole earth, but every single person in that earth. Wow. Ingon ana ka significant ang iyang tinanawan sa atoa. For me, that's amazing. For me, sufficient na nang muing ko sama ni David. Ginuunsa ba ang tao nga nung giganahan pa man kaniya nga siya ra may nakakabang sa kanindo sa imong universe. Og for me, kana kung iya kong gitagag ingon ana ang significance, dili na ko siya isilikway. Yes. It's something that all of us should share. Oh. Yes. Yes, Pastor, that's very important. Kaya namin itong makita ang gugma sa Ginoo. But for how many years Satan has been trying to mar God's character? Yeah, yeah. How successful is he na, Pastor, in doing that? Actually, some people are thinking, murag nakaigo mangyud ang yawa po. Some people are thinking that in the great controversy, the parties that are involved, God versus the devil, trying to fight over this insignificant individual like you and me. Ang uban mo ingon pagsulti nga tuluran man na ka characters ang Ginoo ug ang yawa nag-ilog sa imo ug sa ako. Asa ka mo abin ana nila pindi gyud ang isa. Muna yeah. concept sa uban nga. Yes. Duharo man silang nag-ilog, ikaw may giilogan, asa ka mo abin? Dito ka. Mapildi ang isa. Para nako sayop man nga concept. Why, Pastor? Actually, God is the constant winner. Mananaog yun siya pirmi. Kung musayid ka sa dibil, isalikoy ni mong Ginoo, wa na magpasabot nga napiling Ginoo, kay nakadoog mo, ikaw og si Satan. Wala. You only went into the side of the loser. God is constant winner. So, yes. God never loses in the battle, in the great controversy, sa pag-ilog sa Diyos og sa tao. Rather, sa pag-ilog sa Diyos og sa yawa sa tao. Kung musalig ang yawa, talikdan niyang Diyos, paingon siya sa yawa, wala mudaog ang yawa, wapog ka mudaog uban sa yawa. Nakigduyog hinuon kas kapildihan sa yawa, kay constant man ang pagka-winner sa Ginoo. Wala nga, alkansi yun ang tao kung mubiya siya sa Ginoo. And even for if, whatever reason. And even if winner ang Ginoo, dili niya i-let na katong person, deturo po siya na sa'yo. Kaya mong maguna ang concept, sorry Pastor ba nga, Satan is trying to incalculate to us that God is watching, nga mura gahulat bitaw siya nga masayop na ta. Gahulat siya nga, oh masayop na ni makuana ni. Mura, it's very wrong ba nga, how God is being portrayed. Mura para sa ako, misconception man na,
is more of the insinuation of the enemy. Because his attempt is only to lure us to him away from God. That's the business of the devil. To lure humanity away from God, to be on his side. Every concept nga mabes understood sa tao ang Ginoo, ang Dios. Aron iyang talikdan ang Dios. Himo una sa devil. Insinuations, deceptions, he has mastered all those arts, even persecution and affliction. He's doing all that. Kay kanang pananglitan kanang atheist, people who consider themselves highly intelligent, but to turn their backs from God, ang ilang gina-question, dili man ilang kaugalingong circumstance. Usually, ang nahitabo sa kalibutan, ano mo tuo pa man mo nga naay Diyos? Kung naay Diyos, dili mahitabo ang Pablo, dili mahitabo ang Sindong, dili mahitabo ang Yolanda. Kung naay Diyos, na those are insinuations from the devil because God did not disappear because such calamities took place. God has always been there. And he suffers with those who suffer the way he suffered with Christ. Yes. The way he knew that his second cousin, John the Baptist, was beheaded. Mamuta ng mga tao, ay, mang Ginoo, pagkahitabo ana. Usaray tubag. God was there, suffering with you. When you are suffering, God did not abandon you. Yes. He is there beside you, sustaining you to go through during the suffering. Amen. Mm-hmm. Yes, Pastor, I'd like to, diba, we were talking about nature and that makita gyud sa gi-reveal po sa Bible nga makita yun nga pinaagi aning buta nga makita na to ang gugma sa Ginoo. But the question lies still ba plain, why is it important or is it really important for humanity to see that love from God? And if we see that love, how can that affect us? Sa Romans chapter 1, nag-explain ang si Paul, nag-explain siya nga, kanang pagpakita sa Ginoo siyang gugma, nga na sa tao, pinaagis kinaiyahan, gituyo gina niya, parang ang existence niya will never have an allowance for doubt. Meaning, kung ang tao mamalanong yun, bisagamiton lang niya ang iyang kaugalingong common sense, supisinti ang ebidensya nga iyang gipakita. Kay, wa may usa nato nga came by ourselves as we have mentioned a while ago. Kay, akong basahon ning Romans 1 verses 18 until sa following verses. Kay, gikan sa langit, gipadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadili matarong sa mga tao nga nagbabags kamatuoran pinaagi siyang pagkadautan. Kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios tataw ngadto kanila kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila giunsa man pagpakita sa Dios ninbangon ka sa buntag sayo buhi ka naginhawa ka mo adto ka sa lamisa may makaon ka butangi ra gug amount kanang mga butang na dawat nimo nga free butangi na siyag amount ang hangin sa dihang mag-abot na ang imong ginhawa, kay lisod ka na mag-ginhawa, pasuklubi na na sa taga-hospital. Pagsuklub ni mo, ana, linibo na na ang pila ka minuto ni mo nga ginhawa, kay ang hospital na may nagsuod sa hangin paingon sa tangki, niya gibutang nas imong maskara, ilan naman ang gipahimuslan ang gasas Ginoo nga libre, apan gidaot man nimo ang imong lawas, sa dihang naana na sa kamot sa tao, may bili na na. Pareha ko sa tubig, ang tubig. Pagkasimple, ana, ipaulanan, tas Ginoo, ibundakan ta niya nga hilabihan kalibre. Pero sa dihang ang tao na ang manginahanglan, o ang tao na po'y mo-provide, mapalit na nimo na 25 ng butilya. I mean, when you think, all of those are God's provision in nature. The breath that, the air that we breath, the water that we drink, the food that we eat, pastilan, unsa ko ng pagkaon. Gipalit naman guna ni mustindahan mo ng tag-46 ng kilo. Pero pamalando nga ba ya, ang pagpatubo na yan, may labot baguta. Pag tisok sa binhi sa mag-uma dito sa uma, may labot baguta. Nituhil baguta sa binhi dito yung tubo, maggamot. No! They are all evidence that God provides for our needs. Karon ang tao, dili, pag yun mo dawat nga, gigugmata ka. Amo na yun sa verse 20. Kay sukad sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya.
nga mao ang iyang dayong gahom sa pagkadyo sa tinaw na ila na pinaagis mga buta nga iyang nabuhat busa wala unta ang tao ikapangulipas. That's Romans 1:20. Evidences had already been there long time ago. Nganong hangtod karon dili pa man kamutuo nga naa ko. Murag ingon ana ang Ginoo ba. Rebuke na siya sa ato ah. But again, tungod na kay naay great controversy, naay inimi ang Ginoo nga mutig plant sa seeds of doubt, ang Ginoo mugbutang og ebidensya gub-on pun sa iyang kaaway. That's how this this life of ours is in a dilemma because another person is interested on us aside from God himself. Yes. Kay usara interesado na to, wa unta tay kapilian pero duha man sila. Yeah. Yeah. Ang usa interesado sa atong ikadaot, ang usa interesado sa atong ikaayo. Yes. Munang ang question ana asa man tanga side. For me, it's still safer to be on God's side. Oh. Amen. Yes. Amen. Praise the Lord. Yeah. Yeah, going back, Pastor. Yeah, we have talked about unsa giunsa sa mga kinaiyahan sa pagpakita sa gugma sa Ginoo. But let's go deeper, Pastor. How can we say that God, yeah, the nature has told us, nagtulti na ginoo nature sa tuang nga God loves us, but how did God revealed ba gyud nga higugma gyud sa mga katawhan, Pastor? Unsa gyud ang pinakadako gyud kayo nga murag revelation gyud? Revelation gyud sa Ginoo. If we talk about the revelation in nature, because there are, in Hebrews chapter 1, daghan naman kay paagi nga gireveal niya ang iyang kaugalingon. Gireveal niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa kinaiyahan. Gireveal niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa prophets of old, like Moses, nga hatagan niya ang sirkumstansya. Sa Hebrews chapter 1, iyong pagsiya nga, karon gireveal niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang anak na si Ginoong Jesus. To the extent nga, iyang ipadaha ang iyang anak, leaving the portals of heaven where he is Lord of Lords and King of Kings just to reach out to man. Mudaw pataana. I do not know what else do we ask of God because he has the gun beyond what he needs to do. Yes. Yes. Daghang salamat, Pastor. But anyways, mga kapaglaong, hibalo kami nga naa kamoy mga pipila pa nga mga gusto ni isugyot usab diri sa mo ang mga pag-discussion mga kapaglaong. But anyways, more of that our discussion mga higala. Sa dili pa ta magbuhat sa break at tangi sa unahan mga kapagloob ang last prayer visits ug mga pipila pa ka mga diskusyon ug ato ang mga masusing mga pag-ampo higala sa unahan busa ayo ka maghawa ang last prayer Pilipinas magabalik pa uban sa pag-agiya sa Ginoo human lamang ni pipila ka mga painom mga kapagloob. Ang Jeremiah chapter 9 verses 23 and 24 mao kini ang teksto sa Biblia nga nagapabilin kanako nga grounded sa buluhaton sa Ginoo. Nagaingon, "Let not the wise man glory in his wisdom, let not the mighty man glory in his might, let not the rich man glory in his riches, but let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am God, exercising kindness, justice and righteousness, for in this I delight, says the Lord." Kini si Pastor Mamerto Matildo Gingging II ang inyong alagad. We are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole.
So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Back, mga higala, you're still watching Let's Pray Pilipinas. And karon tagaan nato og panahon ang Let's Pray visits uban si Kapaglaom J. Policarpio. Praying has become his hobby. Praying for somebody is his daily covenant with God. Dr. Leo Garilva, a former president and a professor in MVC, is our inspiration today for Let's Pray visit here at Mountain View College, Mount Nebo, Valencia City, Bukidnon. It is a blessing and a privilege and an honor to thank the Lord that today we have our special guest. And our guest for today, we would like to welcome him sa ito ang Let's Pray Pilipinas nga program, no other than the former president of Mountain View College. Thank you kaayo, Doc, sa imong higayon. How are you? Yeah, just fine, very fine. Okay, so this time, can you share to us your prayer story? What is your prayer story? Actually, you know, when we were small children, yes, my father was a minister, and he would pray for us. And as we grow, you know, I look at my father as a prayer figure. And when I had my own family, I also prayed for my two sons. You know, I will go to them in their beds when they are already sleeping, you know, 12 o'clock, sometimes 2 o'clock, and I will pray for them, for each one of them. And I'm happy that they grow up to become also ministers. Today they are finishing their studies in IAS. And when I started to teach in the college, I also prayed with my students. I cannot remember that I have missed a single student in all my classes. And when I became the president, I remember calling all the faculty members during their birthdays and pray for them. So, Doc, do you think prayer is a help for you or not? And how you will say that prayer is effective? When you pray, you know, the answer will come not maybe from you, but from the others. The Lord will impress. And if you have the feeling that the Lord is impressing, then, you know that that was the answer. Can you share to us about some experiences you have about prayer? One is there was a certain faculty member. They have been married for quite a time, but they have no children. Yeah. And when I called her to the office, that was her birthday, I said, I'd like to pray for you, you know, and I asked her, what is your special request? And of course she said, yeah, I wanted to have a child. But a few months later, she said, you know, I'm going to have a baby. Praise the Lord. Yeah, so I said, oh, prayer can also produce, another generation. Yeah. I mean, and every time I see her and every time I see the child, this child is an answer to prayer, you see. How prayer affects your life? If it has become a part of your habit, you know, life, then it comes naturally. Every day I make it a point to pray with somebody. You know? And I discovered that when you pray with somebody and you tell him that, you know, I made a covenant with the Lord that I will pray with somebody every day, and the Lord gave you. You're the one that the Lord impressed me to pray, and they feel special. Wow, praise the Lord. I know, Doc, that you're a man of prayer.
a lot of viewers, nga daghan tayong mga viewers nga they are watching our program, especially Let's Pray Pilipinas. What is your message or your encouragement to them? Most often is when we pray, our prayers are like, you know, give me. You ask. Yeah, ask. You know. But if we look at the Lord's Prayer and we will see the pattern there. The pattern is, it must be P-R-A-Y. It's an acronym for pray. P-R-A-Y. Yeah. P means when you first approach God, you have to praise Him. Our Father, which art in heaven, you know, hallowed be thy name. You're making the bigness of God. Then the next letter is R. Yeah. It means say that you also look at your smallness, you repent. So when God is big and you're small, then you're ready to ask because you're small, your needs are smaller, you know. Then you're ready to A, ask. Yeah. So when you ask, then because God is big, He can supply your needs. But that's not all. There's a next, the last letter is Y. Y means you yield whatever is the Lord's will, you know. So Y means for Zion is the kingdom, he says there, and the power and the glory forever. Whatever, not my will but thine be done. I have a little secret which I think we need to develop because I don't need to give the secret of how to make your problems be, because that's what we always do. And then we become frantic how to solve it, and you know, we do this and do that, and then when people do not come up to that, we tend to be irritated. But if we do it the other way around, the first thing in the morning is we think about the goodness of God. Thank you so much. Doc, thank you so much, and God is really amazing for what we have heard from you. Do you have your prayer request? Yeah, my prayer request is, my children are still studying, and they're quite expensive. One now, he's still studying, but he's also at the same time teaching. Mm-hmm. He just goes to IAS for his thesis writing. And I am also tasked by Philippine Publishing House to write the devotional for 2019. Okay. So every day I'm doing that, you know, you need a lot of wisdom. Mm. So I would like to request you to bow your head and let us pray. Gracious Father in heaven, together with Doc Garilba, we're happy. 1 John 5:14, this is the confidence we have in approaching God. If we ask anything according to His will, He hears us. This is J. Policarpio for Let's Pray. Visits. Atong gipasalamatan si Dr. Don Leo Garelva sa iyahang matahong usab ng mga eksperyensya o sa iyahang mga prayer stories nga tanadunggan kauban ni Kapaglawom J. Policarpio. Daghang salamat ni Kapaglawom J. sa imuhang pagpagamit usab sa imo pagserbisyo sa ato ang Ginoo pinaagi niini nga bulaton Kapaglawom Jay. Buta busa mga Kapaglawom, daghang salamat Dr. Garilva. Tanging salamat usab sa imuhang matahom gayud nga mga eksperyensya. Anyways, let's go back sa atong discussion nga tunabian kag dina. We have said that God has revealed the ultimate love na yang gi-reveal Ginoo sa Ginoo, which is Jesus Christ himself. So can you tell us more about this, Pastor? Yes, Pastor. And how if Jesus was the ultimate revelation of God's love, unsa man ang katong act lang of sending Jesus here, how did Jesus represent God more? Mm-hmm. I mean, in His life here on earth? Kini kong butanga, lisod na ni mo siya ma-explain o wala kay kasinatian, ana, nga bahin, because our relationship with God is not a theory. It's not a theory. It's not something that a person tells another person. It's more of a person experiencing it, the reality. For example, tagaanta ang akong himong example ini katong ministry namo nga gihimo sa National Penitentiary sa Muntinlupa sometime in the mid 80s while I was doing my upgrading. Nami privilege nga nakaduaw mi sa National Penitentiary sa Bilibid. Karon Bilibid mura naman nag nahimo nang kuyaw kay ang gaduaw dito. Factory naman sa drugs. Yes. During the time when we did some ministry there, nakakita ako nga kadaghan sa mga tao nga, I mean, naay uban nila, testify gyud sila nga they are there not because they are sinners or they are guilty, but because they do not have money to pay.
the lawyer. So wa na uban nga moingon nga wa gyud sila isala, na pildi lang sila sa kaso na pasangilan. But may particular matter, I mean, may particular experience nga akong i-share nga kakuha na itong demonstration, ana. Kining tao nga ako na-meet, I'm not going to name him, kaya posible nga, naapanay siya relatives karon nga. Pero ingon siya nga, ako pastor, 27 years na ko diri. Apan, ang ako karon, ang akong sentence actually, nahimo ng triple life. I don't know, nangutana ko sa meaning, ana, ingon siya, ang taogod nga may life sentence niya mupuga, double life sentence ang badakpan siya. Ang puga na po siya. Matriple life sentence. Kibali, mamatay siya, balik siya, preso lang gyapon siya. Mamatay pag siya ko sa balik na po sa presohan gyapon. Inika. Na, ana, but ingon siya, actually pastor, 3 years ago, giparol na ko. Meaning, gitagaan na siya pardon. Pwede na siya kagawas. 27 years na siya, ana. Atong pagka-year, 24, gitagaan niya siyang pardon. Meaning, pwede na siya kagawas. Pero gichus niya, nihangyo siya sa jail officers nga, diri na lang ko. Kawa naman ko'y ulian nga pamilya, akong asawa na minyo na, akong mga anak, kailan ako, ni apod, diri po na ko nakaplagan ang kamatuuran. Kay diri man ko nahibalo nga na ay Kristo nga, may gugma na ko. Busa, ari man ang akong kalipay, sariyang ishare na ako ng akong eksperyensya ngadto sa ubana akong piniriso, kaubanan akong piniriso, nga naapod sila'y paglaom sama sa nabatna na ako. So, sana nakita ko na sa ka-genuine, sa testimonyo anang tawhana, nakaingon ko, muna'y klaro, muna'y tao nga klaro yung naka-eksperyensya sa gugma sa Ginoo. Nga, na sila'y singing group dito nga, they sing beautifully, male chorus. Ang dili na ko malimtan nga passage katong usa ka part sa kanta nga nagyon, muntin lupa o oh, muntin lupa Jerusalem kapala ng mga pinagpala. Kanawa, ang muntin lupa which we consider as the worst of places in the world, butanganan sa mga taong gipang Bartolina, gipang priso, kay they are public enemies. They do not deserve to be exposed with people in society because they are dangerous people. Yes. Anang panahon na ang kanta ining mga tao nga nga-convert sa sulod sa prisuhan. Muntin lupa is Jerusalem ng mga pinagpala. Sa ato pa, diha nila na dawat ang kaluwasan sa sur sa bilangguan. Now, how else will I explain that? That's the love of God getting victory out of the lives of these hopeless people. Yes. Diha sila sa sulod sa bilangguan, nakakaplag sa paglaom nga naay Ginoo nga nahigugma pa nila og dili sila hopeless. Wow. For me, there is nothing beyond that that can convince a person how beautiful God's love is. Mo change gid siya tao. Yes. Yeah. That's my personal experience, you know. Thank you, Pastor. So mga higala, no, for now, let us listen to the music of these singers, no, as they share a song. So let's pray music. Father, there
Daghang salamat kaayo sa awit, no, by the SD and their friends. We've been blessed. No, great is God's faithfulness indeed. So mga higala, karon we will entertain a call na atay caller on the line. So Kapaglam Jobert Salvo. So yes. Kapaglam Jobert Salvo, good morning. Welcome to Let's Pray. Hello? Morning. Good morning, Kapaglam Jobert. Kung na yes, go ahead. Kapalan Jobert, may buntag. May buntag sa dam. Brother Jobin, ako tang i-appeal og pagampa kong mama nga nasa provincial hospital karon. Mhm. Nga naitubig yung baga. Okay. Nga mahilom na siya uban sa inyong pagtabang sa pagampo. Kanus wala sina-admit Kapaglam Jobert? Atong January 3. January 3. Karon nga bulan, brother. Okay. Sige, anyways, Kapaglam Jobert, ang Let's Pray Pilipinas magbuhat og special nga pag-ampo kanimo. Yeah, like we can request ato ang guest, Pastor Gulfan, to offer a prayer for her mother. Oh, great God, we come to you in prayer this morning. For the sake of Mrs. Salvo, who is brought to the hospital, Lord, because of a specific illness. Samtang ang pamilya doon na naipagsalig sa mga doktor nga ilang gidalhan nga tambalanan, ang among labing dakong pagsalig ang naapagyod kanimo ingon nga among Amen. Gamahanan nga Dios. Kay nahibalo kami nga walay lisod alang kanimo. Usa, gamita amahan ang mga mananambal, gamita ang mga narsis, nga ilang maigo ang tinuod nga sakit og mahimo nila ang angay nga pagtagad og nga mapasiguli si Mrs. Salvo siyang naandan nga maayong panlawas, makapadayon siya sa pag-alagad siyang panimalay, magdalag kalipay, bisan sa tanan nga nailalom siyang influensya. Hinaot nga ang imong gamhanang kamot nga nag-ayog daghang masakiton. Mukabuot sab nganha kaniya, aron nga siya amahan makaambit ni anang kasinatian sa langit nun nga pag-ayo tungod kay imong gipatalinghugan ang among pangaliya. Salamat amahan sa imong pagtubag, among giampo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat Kapaglam Jobert. Yes, sa toang prayer ko ni Pastor Gulfan. But anyways, mga kapaglaom, sa di pa tapadayon sa itong diskusyon, natay mga text messages nga ngayon na itong hatagan o dagko ng mga pagtagad, mga kahilaan, tungkol kay nagpadala sila po gusto sila nga ma-appeal sa itong mga masusing pag-ampo. Balikan itong mga kapaglaom, ang Let's Pray Pilipinas, wala ka nag-ipili ng relihiyon mga kahilaan. Bisa kinsa, pwede kamo makasend kung kamo nagatuos pag-ampo, then we welcome you diri sa toang programa magbuhat pili sa iyong pag-ampo. Nadiri ka na ako mga kahilaan. Good morning and Happy New Year. Please pray for my uncle, Felipe Quijote, for his health and his family. Thank you from Jonal June Quijote. Katapo, na ako'y kaduhan ako mga kahilaan. Pastor, good morning. Happy morning. Pastor, pakitel ko, Pastor, nag-intercede prayer ni Pastor Paulo kay Gadaot. Ay, nag-intercede prayer ni Paulo kay Gadaot iya ginhawa, Pastor. Thank you. Og, yeah. Thank you. Gikan kani siya kang Kapaglaom Joy Lumonggo sa usa sa ato ang mga prayer partners kani adto sa atong i-appeal sa pag-ampo si Paulo nga naa sa sige bati nga mga balatian. Mm-hmm. Mga higala no naa pud diri gikan ni siya from Family Salvo. Gingon diri na good happy day. Please pray for Jocelyn. She is admitted in NMMC Hospital Critical Care Unit. Mm-hmm. Naa pud gikan kay 864. Good morning, Pastor. Paki-appeal sa ampo ang mother ni Darwin Binoya. She's now on the hospital. She's in comatose. So both mm-hmm. cases are serious. In a moment, we'll pray for them after mag-greet si Pastor sa iya hapong mga text messages. Ano po'y text nga nag-ingon diri, good AM and Happy New Year. Magpaampo mi kaoba ni Dato Idi Tagliyong mm-hmm. nga mapanalanginan ang paglambo sa ancestral domain sa Kasapa, Agusan del Sur. Mm-hmm. Ang request nagagikan kang Abel Hanulino. Mm-hmm. Na another text nagingon maayong gabi eh, magpaampo ko sa akong anak. Gihilantan karon si Stephanie, salamat hinaot. Magpadayon gihapunta sa atong pag-alagad, bisan daghang pagsulay Amen. Ang muabot for the year 2017. Salamat ang request gikan kang Jasil Ruses. Okay. Sa dilipat na palayon mga kagilaan, doon lang kita'y caller na line, si Kapaglaong Manuel Ibalang. Good morning, Kapaglaong Manuel. Welcome to Let's Pray.
Oh, good morning, Pastor. Yes, Kapaglao Manuel. May muntag si Mapod. Go ahead, maminaw-minaw mo. May muntag. May magpaambo sa boy. Ah, go ahead. Yes, yes. Okay. Sige. Yeah, daghang salamat kapag lumani. Yeah, daghang salamat kapag lumani. Regards lang ko kang kang Ma'am Fe, ng masawa usab. But anyways, kapag lumani iba lang na usan siya sa mga active kaniadto nga church members sa Central Church niya. Okay. Nagbalatian siya na stroke siya last year. So, kinahanglan siya sa pag-ampo. Musa, yes, mga paglaw magbuhat og pinasiga pag-ampo. Akong paghampuan kini siya sa amo nabasahan karon og ang kas ang sa request usab ni Brother Manny Ibalang, Pastor, pili pray na pod sa iya, okay. Siya family og siyang kaugalingon usab. So anyways, makilan magbuhat og pinasiga mga pag-ampo. Pagasugdan ako, sundan ni siyan pagtaposon ni Pastor Gofan. Pag-ampo kita kilan. Amahan na mo nga balaan, may gugmaon ikaw. Nakita na mo kung unsa ang imong gugmao, Diyos. Pinaagi si mga kinaiyahan, ug among nadunggan, ug among nasinatian kung unsa nimo pagpadala si Ginoong Hesus nga mooy nagpakita sa pinakadako nga gugma. Ti mailan gid o Diyos nga ikaw wala mibiya sa mga katawhan, ikaw naauban ka namo. Dinimatak na o Diyos, dili namo sugdan na nga mo ang mga pangamuyo diha kanimo kung kami nay kapakyasan imo nakita kanamo, Diyos. Paliw ka man kung naduna man kami mga kapakyasan, mga sala nga tinaguan. Hinaot o Diyos, karon matak na, imo kami pasayloon. Aron mamahimo kaning among pag-ampok, madungog si milit ng trono, Diyos. Takos kami matawag ni mo mga inanak ni karong adlaw aman. Adlaw ipapahulay karon o Diyos, apan pipila ka namo ng mga kaigkalaan, naas sa mga balatian, naas sa mga balay-tambalanan, tungod sa ilang ipanghambing ng mga balatian o Diyos. Nining matak na, nibalo ikaw nga si kapag lao ang Filipe Quixote usab, aduna siya gibati ng mga balatian. Susama usab si gibati ni Brother Paulo. Wala kami mahibulo o Diyos kung unsa gayud sa specific nila nga mga balatian apan ilang gipadala diri ang kaning mga pangalan. Gusto na mo ni karon o Diyos isang atya sa mga tubangan. Amen. Sa imong trono. Kinahibulo kami kung kaniadto imong ginaayo ang mga tao sa ilang balatian. Ikaw man ang Diyos kaniadto karon o sumalabot. Maorya po, ikaw riya po nga Diyos, Amahan, ang mag-aayo kanila. Kani mga tambal, mga doctors, mga nurses, himuas na o Diyos nga extension sa imong mga kamot sa pag-ayo, Amahan. O kung dili man gani, Amahan, ang milagro nga imong gipakita kaniadto, nahibulo kami kanang mga milagro, mahitabo gyapon susama ka namo karon Diyos. Ikaw mo ang Diyos namo nga gialagaran, ikaw sab ang Diyos namo nga among pagtumanon sa bisag unsa mga bulaton o Diyos. Ikaw na ibahala kanila, Amahan. Nahibulo kami nga ikaw adunay dako nga plano kanila. Salamat nga imo kani pagadunggo ng among mga pag-ampo. Pinaagi lamang ngayon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga personal nga manluwas. Heavenly Father, dear Lord, as you're in heaven and we are here on earth, but now we are connected through the privilege of prayer. Father, taba. Help us, dear Lord, to be willing, to be made willing, dear Lord, to see your love, especially in these trying moments, especially for the family of Jocelyn Salvo and the mother of Darwin Dayota. Nga both are in critical condition.
Ang isa na sa provincial, si Ma'am Jocelyn, na sa critical care unit niya ang mother ni Brother Darwin, comatose po. These patients may be father, kay unconscious sila at this very moment. So, dear Lord, we pray for the family that are surrounding these patients, that are coming together, dear Lord, to not just see the condition of their loved members and family, but also help them, dear Lord, to see your love in these trying moments. Father, this earth indeed is not a place for us anymore. Sin has corrupted many things, and the lives na mo po, dear Lord, are being dilit na po siya in the way na you wanted it to be. Now, dear Lord, I pray that you will strengthen the family. Help them to see your goodness, to see that you are in control, as you are in control in this vast universe. Comfort them, dear Lord, through the power of the Holy Spirit, and make them grasp together. Together, dear Lord, in prayer for your will. In Jesus' name I pray. Amahan nga balaan, natingob ang among pagtuongan ha kanimo karon. Dako kay nga among kalipay nga ikaw nga among Dios, Dios nga gamhanan sa tanan. Sa kadaghan sa mga taong nagasangpit kanimo, may pasalig ka nga walay usa nga imong isalikway ang pangaliya. Amen. Busa niining takna among gidala diha kanimo kining imong mga anak nga nagpadala og ilang mga request for special prayer sa lain-lain nilang mga circumstances kinabuhi. Nasayod ka nga dito sa Bukiran, sa Kasapa, sa Agusan del Sur. Dunay imong mga anak nga naningkamot nga maplastar ang ilang panginabuhi, pinaagi sa ilang claim sa ancestral domain nga ila unta kining matikad aron mabuhi nila ang ilang mga panimalay ug magmalinawon sila sa ilang pagpuyo. Hinaot nga ikaw magpanalangin sa paningkamot ni Dato Idi Tagliyong. Magpanalangin ka sa paglambo sa ilang ancestral domain dito. Magpanalangin sa ikaw sa pagtuos mga tao nga inay nga sila mahilayo kanimo, sila unta mahaduol kanimo, ilabi na samtang sila na naghugpong ni Anang Maong Bukiran. Kini nga request nga gipadala ni Brother Abel Hanulino, hinaot nga imo sad ning hatagan sa tukma nga pagtagad. Tabangi sad kini mga tawhana nga gawas nga adunay mga nagaampo alang kanila, himuo nilang personal kayo ang ilang relasyon kanimo sa ilang pagdala sad sa ilang mga personal nga kahimtang, yes, maingon man sa ilang pundok sa tiningob nga pagampo. Yes, gidala usab namo diha kanimo si Stephanie nga sa pagkakaron taas ang iyang hilanat. Sumala sa request ni Jazil Roses, duawa si Stephanie Amahan ug tabangi siya nga ang iyang pagtahan siyang kaugalingon dili lamang alang sa lawas nun nga pagkaayo kundili sa espirituhanon sad nga kahugot sa ilang relasyon diha kanimo. Hinaot nga niining programa sa Let's Pray Pilipinas ang katawhan amo sad magiyahan nganha sa personal nga pakigbugkos nganha kanimo ug ang dili pagsalig lamang sa katawhan nga magaampo alang kanila. Apan tungod kay sila Amahan kinasingkasing nga nagpadala ni ining request sama ni Brother Manuel karon, hinaut unta Amahan nga dunggo nimo ang iyang pangaliya. Nasayod ka sa circumstances iyang kinabuhi, maingon man ang kasinatian nga iyang giagihan ug ang iyang panimalay. Ayaw intawon siya pasagdi. Pasabta siya nga may gitagana ka nga kinabuhi nga mas maayo sa iyang kahimtang karon. Kun siya magpabilin nga matinud-anon ug matinumanon sa pag-alagad kanimo, inig-abot ni anang adlaw nga imo nang tigumon ang imong mga anak sa gingharian sa langit. Wad unimo ang tanang balatian kay ang lawas nga madunuton alid-an manimo ug dili na madunuton. Ang lawas nga himalatyon alid-an manimo sa lawas nga mahimayaon. Gilangtaw namo kana ingon nga tumoy-tumoy sa among paglaom. Absan samtang kini sila anaa sa kasinatian sa kasakit. Pasabta sila nga ikaw magsustinir sa ikadagaya sa imong grasya nga anak kanila aron sila makahimo sa pagsagubang ni ining pagsulay sa balatian. Ug hinaot nga imong dunggo ng ilang pangaliya ug ang among pangaliya alang kanila sa ngalan ug om ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. And amen.
Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong kamang nagpadala sa inyong mga request. Na anyways, murag nagulat may sa inyo mga kapaglaom, pwede ka mong mutawag sa tuwa, pinahagi sa tuwang hotline number, subo sa makilan. But anyways, murag wa na po ito igong oras sa di patang parayin makilan. At wag yung ginapasalamatan si Pastor Gulfan sa iyang panahon usab ng gihatag na ito. Pastor, dahil salamat ni Pastor. But anyways, Sian, na doon tayo prayer practice, Sian? Yes, mga higala ang atong prayer practice kay naisgutan na nato kanino. Kagay na makita sa John 3:16, mga higala, amen. No? So this is the biggest, yung pinakadako nga revelasyon sa gugma sa Ginoo sa ato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Nabakay mga mensahe karon Pastor sa tong viewers. Mga kahigalaan o kaigsuonan, makatabang kay nato kung atong sugdan ang tuig uban sa suod nga relasyon sa Dios. Ayaw kalinti kanang espirituhanon nga kasinatian na makasustener, makatabang sa atong paglahutay. Kaya ang Biblia, nagisugot mang yung lahutay kay ang kinabuhi, pakigbisog mang yun ni lahutay. Ang sikrito, ayaw kalimti. Unas tanan, kan-a, ang espirituhanong tinapay, ang pulong sa Diyos. Himo ang regular. Meaning, basaha ang Biblia, sama sa imong gipakaon ang imong espirituhanong kinabuhi. Ayaw kalimot sab, ginhawa-a ang espirituhanong ginhawa. Prayer is the breath of the soul. Amen. Imna ang paglaom nga gihatag kanimo na Ginoong Hesus. Kanang tulo ka basic needs, the air that we breathe, the food that we drink, the food that we eat, and the water that we drink, they sustain us physically, but they have equivalent sa atong spiritual nga kinabuhi. Ampo, breath of the soul. Espirituhanon nga pagkaon, pagtuon sa pulong sa Dios. Og ang imong relasyon kaniya sama sa imong pagsumpay ngana sa tuburan sa kinabuhi nga mao si Ginoong Hesus. Pakigsuod kaniya, you will never regret. Wow. Amen. Daghang salamat, Pastor. Once again, Pastor, daghang salamat gyud sa imong panahon. Yeah, we know that you're busy, but nahatagan kita panahon siyan. Amen. And yeah, napanalanginan kita sa itong mga pulong karong makilaan. But anyways, atong pasalamatan sa dilipatan. At doon ay mga gipapas mga greetings. Higan kang Dave R.K. Kauzarian, happy Sabbath everyone watching from Qatar. Pinkit Z Heartburn from Kingdom of Saudi Arabia. And kang Zian Aguinaldo from Singapore. Sa tanan ng makahigulaan nga nagtanaw karon, daghang salamat usab. And happy Sabbath sa inyo tanan. Atong ipasalamatan ang atong STUC administrators sa pagpangulo ni Pastor Gulfan o sa ito ang station manager Sir John Sir Calibod o sa itong communications director Pastor Heshbon Buscato. Mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pag tune in sa Live Pray Pilipinas. Ugma makilan aduna pa kita another live. Mga kapaglaom, nakita na to kung unsa kalami ang atong topiko karon nga adlaw iba pa hulay. Atong atangan kini siya ugma makilan sa susama nga pong attack na. Yes, mga higala. And tomorrow as we return, ato ang i-discover why si Jesus gitawag nga Man of Sorrows ug unsa gyud day ang rason nganong na broke ang iyahang heart. Let's discover together tomorrow diri lang sa Let's Pray Pilipinas! If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages.
Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel.